Ninduta na sa tanom diri oh. Ninduta sa kamatisa oh. Buang ari ko diri puyo. Pertingin ninduta puyo andiri napita. Palit ko yuta kay nakakubra na ko sa YouTube. Kang kubra na ko sa YouTube ako ni ipalit og yuta. Isa kay na baliga yuta diri. May tag nay tao diri kay pangutan-on ako. Oh, di tao ay. Hey, what happened? Di tao ay. Dong. Oh, saan? Kita kang nabaligya yuta diri dong. Kay palit lagi kog yuta lagi. Dugay na mo ko nang itag yuta dong kay akong puyaan dong kay susamua. Wag ayo akong balay. Oh, nga ako na ilan nay. Murag nato si yuta nay akong uyuan. Ato na to. Na dito. Ato to na. Kuyugan tika. Na diri na to nay, nadira nay ah. Asa? Nadira. Asa tagiya diri? Amot lang. Murag naman to diri ganina. Ah, pangitaw na to basig agun na to. Ano to ha? Basig na ang gagun na diri ang tagiya kay pangutan na to sig baligyan ni yuta atin oh. Para nay ay. Nang tagiyan na. Amo ni tagiya? Hey, what happened? Boss. Oh, boss. Kami ato, boss. Na kay baligyang yuta diri boss kay akong puyaan boss kay patay. Nga. Timing sad, boss. Kay na ako'y baligyang pwestong kamay. Kay kanang ganiha, petiksugang uwan ganiha, naglagot ko kong sawa. Kay akong tuyo ko dun ta boss. Tukol lagi kog payag lagi kay amo nga perti mang gubana sa mong payag nya tukol og payag kay nakakobra mo ko si YouTube. Nya palit kog yuta. Malagi, timing sad ba? Kay nasa ko yung baligyang yuta ba? Kay galagot ko kanihang buntag. Ano boss? Pwede ko suga uwan sa mua. Oo. Karon kay nya wa pa sa ko'y pamahaw gikan po ko na ihag baboy. Niingon akong asawa nga. Ang amo kong bareto. To? Oh, naglagot ko. Ano to man boss? Ni uwan man, pitik suga uwan. Nya, niingon akong asawa nga. Pati ani atong balay. Ay, kanu sa apa man ta makabalay og dito? Ni akong gitubag. Akong giinan nga. Ang abdi na mo to nga kauwan man. Naglagot ko. Maagid. Mabtaw ni hari ko kumakay akong gitanaw akong yuta nga. Binilin kay Asa dapit tayo mabaligya yuta boss? kini. Kini na. Asa boss? Ari kini boss, kini. Okay ka ani. Okay ani. Ini. Oh na oh. Ari oh. Na nga to. Oh kana na payag ah. Na payag oh. Nay. Diri ko to. Dindot ni. Okay. Aray kani maiswa nilabot kay Nami mais. Oh, kini ra ni. Oh ni. Oh dani. Oh kini oh. Ah dani. Wow! Baligya ko ni. Gikan diri boss. Oh kana. To. Madto. Oh. Nari, ana. Baligya ko ni. Dako. Asus pabura din ako ani. Ah, gwapo ni ay. Palit Kini mo ning tangan rekuan mo bisag imong duso ana. Duso nimo ba? Gwapo ni boss kay na ilubi boss. Oh dako. Pero ay lang na pilang lubi boss. Kay ang akong halin sa yuta, akong ipalit og sin. Nya kanang lubihay paggabas ko na boss kay ilisan ko tog sin akong balay kay sige lagi mig away ko asawa kay to kaya mo ang balay. Ah sige. Nya, nasuko ko ganiha. Nya nganong to? Di mo to nga gauhan man. Yo nga to. Buto gid basta muuwan boss. Ah, nabugid mo to. Mana galagot ko. Nya gikan po ko ihag baboy nya wa pa ko pamahaw na mainit sa may ilang bay Mario. Nya pag abot nasuko pa sa kay nganong to. Ito lang ka babaw. Di ba ang mga balay nga to. Di to pero ang ilang flooring nagbaha. Di uwan naman. Kay hunog ang lang tubig ikaw sa uwan. Gikan sa yuta asa ka ng flooring. Ah, sige boss nya kinahanglan boss kay nagitay ko ani kasuwatan ani. Aw na. Ah. Nagitay kasuwatan ani nga. Ang imong baligya yuta, pilay baligyan man eh. Mga okay ra ka boss og kini boss akong baligyan ni boss bisag kay gamay-gamay ra mi imo ra mo tukurag balay no. Gamay-gamay ra mi kada lang mga 80 boss okay ra ka boss. Cinta. Ah, di madabi sa kuan na kung ngari 20,000 raman kay kubra na ko yutso ba. Uy. Mina mo madag ba 5 boss? Ah sige, Palit daw. ko kuan, palit ko sin. Ah sige. Ako Ya. ni bayaran. Okay. Bayaran ko ni. Ang kini ra gamay ra. Pausan na akong baka. A few moments later. Ato na ko sa kong yutang pinalit kay ako natutukuran og payag. Uy, buangan nalimtan ang mitrosan. Nauwan ra ba? Ngita ko kahoy diri para isok ko dato. Kay payigan ka kamitros. Sa kamitros ani. Amoy akong kuanan. Kay next sunod magdana lang og reminta kay magtukod kog balay. Uy. Oh
Boss, nganong gawan mo ka sa akong yuta, boss? Nga ako ang lang yuta niya, boss. Ano, boss? Ano, boss, nga? Imuha ni yuta rin, boss. Nga ako kami rin. Ato pagitang sa simana kasabot nga ako na ng yuta kay ipalit ko niyo 5,000 nga nang imo man nagiwanan Kaya ako ba? Ko, imo ni gipalit. Nagsabot ha, imo ni paliton. Pero, kanawa ko nun. kuha ng yuta ay na man imong gingon lagi baligya ingon maka nga maon ni Bawa lagi na. Nagsabot ko itaw ta. Kanawa ko nun. mao lagi ni lagi imong ngano man imo mamuanan sa ni mo nga ako man tukurag balay niya Tukuran lagi din mo balay. Pero kanawa ko nun na. Kaway mo kang imo ni yuta. di sus di boss nagsabot ta boss ay nga imo ning gibaligyan ako boss Bawa lagi na. Tinood na bayaran ako nun eh. Pero tanawa ko nun na. Tanawa ko nun na. O yuta ba na? asa Yuta din na. Ano? Sa taon sa ayaw pag imo ni yuta. Tanawa ko na. Kung sa may imo nakita ben. Yan mo yung kang imo ni yuta. Kung sa ka. Ang atong gisabutan. di boss ang sabot ta boss ako na ning gipalit diri boss Imo na lagi palit. Pero ang atong istorya, nagsabot ta nga yuta ra imo paliton. Ya bato man na. Nagsabot etang apilo nimo bato. Pansa eh. kanya Kung hindi ko nimo ibalikan akong bato, yuta na akong isitutan nimo. di sa ako balay boss may klaro bi ani sabuta biya ang akong pagtuo acting man sa Apil eh. Pero ang atong sabot, yuta may imo paliton. di boss Yuta may imo paliton. katong nari ko nga rin boss giapil magunin mo tudlo boss Ba lagi, apil ko nagtudlo. Pero tudlo ra. Sabi tao boss, nga gitugot na ako ng 25 kay mao rin yuta ah. Kuam ko may ingon apil ng bato. Kay apil ba ng bato? Aw, sobra ba si kumel akong pabayad nimo? 80 kay akong bali kani nimo nya karon imo rang gihangyog 20. May gani kani ana ko nimo nga 25. so si piyata bin ako ani ang akong pagtuo apil man ni daan eh Yes. Pero di ari mata kasabot, tudlo man ko nimo nga. Dani boss, nga naana ko ng 80, nya ningon man ka nga 20 mo palit, nya pangyo ti ka og 25. Ta boss, nya ingon ka nga gamay. Sakto ni boss oy, balayan na maka nimo. Sila ra. sili do kamaya gid Awa na, yung ta ni diri. Basta nga tong sabot, yung taray mo paliton. Yung tara man. Nya, nasabot eta nga apil ang bato. Kanang yuta ra may itong sabutan. duha ra man kadupa ni duha kadupa ra akong 25 mil Tan, wa ko miingon ng apil ni bato. Yuta man atong sabutan niya karon. Niya ko na si Piat. kang malasa A few moments later. balikon ko to tag iya sa yuta kay ako na lang tong iuli ang yuta ay sus parting katsihan ako eh Boss, boss. Oh, sama boss. Kamay ato boss. pwede uli lang ko tong yuta boss kay di mo sanan boss ay pating supuas ang asawa gid boss kay di man pwede kay di man tumatukuran imong yuta ako na tong iuli boss iuli ng kwarta ang kwarta ba iuli lang Di na mahimo boss. Uy. Kung akong iuli boss, unsa ba may akong iuli nimo nga wa naman imong kwarta nagasto naman ako. Inam ta tika nga ibaligya na ko kay ipalit na ko oksin, ya karon ako na magipalit oksin boss. adi boss iuli lang tong kwarta boss kay ang yuta nimo ako sang iuli Nya. Gipalit naman ako og oksin boss. Aw may na maayo boss ay. Pwede ra ilisan nimo boss. Ana ilisan ako boss pero dili may uli. Gusto mo ka kag inilisay ta? Imo ang bato ako yuta. Para sana boss Di ba lagi? Gusto mo ka kag ilisan. Ang imong yuta akong ilisan. Nya karon imo ha. Yuta man to ilisan ako og bato. Nya ako itong lugar ang batuhan. Nya then imo ha yuta ako bahala gamay mo ha ilis ta. Oh, imo ang bato akong yuta. Ano mo kay gusto? malasa ni pagkapalita eh mga pilaon ka to kadupay mang bato boss Kana noon boss, kana akong banabana mga tulo ka pinto. sus patay Tulo. mas gamay pa mihinon sa akong yuta upat kadupa to unsaon pagtukod ako balay ato Mabitaw boss nga. Ay baligya ko na gibaligya ko na nimo yuta dia boss kay gamay ra ka ng pistuha. Di kaigo na mo balayan. Nya kay ikan ni palit man sad ka. Di ibaligya na ko. Kay wa pa na no palit di ko na ibaligya nimo. Di mo gipalit. kang di malasa na ko ani ay di malasa gyud
Nakakubra ta ko si YouTube. Nakwit sa may noon, way klarong yuta ah. Uli lang taan ni Goy ayo.